Cellphone po. Sa tanan bitong hong tanaw bitaw sa mga driver din murag ikaw ra di kinagupuhan. Ari diri ba? Na makadiha. Diri. Ari ba mag-angay tas kainit. Ayo pa landong. Mag-angay tas kainit. Oy, paminaw sa ba? Tako. Bitaw di, ikaw dun ang sulti yun. Mao sa yung pagtanaw ra Eh. to. Tanang mga driver ang nag-andin ni nakita, driver tricycle mo ikaw ra jud kinagapuhas sa pananaw. Sagdi lang dahag uban kay gwapo man sad ka. Ikaw may kinagupuhas ta ng mga drivers tricycle dire. Mao bitaw yung panagitan. Uban anaw nga Bisaya anaw. Pilipino kay na. Murag ikaw mo kay naihalo gud. Halong German Shepherd. Buang. Buang gud di mabuang. Buang kay halo gud.